At for today's video, manghingot to sa ni Kajin kay gikan sa eskwelahan. Maniad to sa ni Kajin mga kayat kay gikan sa eskwela. Maniad to sa mi. Maniad to ta mga kayat. Lah, pangag nas ni Kajin mga kayat. Lah, napangag nas ni Kajin. Napangag na ka ba? Wala pa. Giibta na siya sa dentist. Iyang ngipon kay nang hingo naman. Ibta na be. Nak napanawa ko na be. Awa makiat na. Ganga bi ganga. Hala! Kadaghag turok. Binagurha na may ngipon ni Kajin. Napangag nas ni Kajin mga kiat. Napangag na ka be? Wala pa. Pangag na ko mga kakat. Wala. Pero wala pa. Wala pa. Oh man, pangag na ko. Kano sa ada ibton mong ipon ba? November 14. November 14 lagi. Amo. Ano sa ibton mong ipon ba? Ibton na lang ipon sa dentist mga kayat. Hingo na yung ipon. Ano sa ibton mong ipon? Kano sa ang schedule? Dugay pa? Dugay pa. Pakita yung mga ipon. Dila. Asa dapitan ng hingo? Ha? Das babaw? Nada diha. Babaw ato bangan na kaya uli sa ubos. Ano yung lutarok? Sila nga kakat, hapit na kong pangag. Pangag na, pero ako ngipon. Ngipon ako mga kakat, ako nanitang na kanto suwayan. So ayan. Okay. Mas best. Yang ibton yang ipon mga kayat. Yang sawayag ibot. Gi hingo agad. Yoga gi ba? Ana abi ba? Na. Gi hingo agad. Hinahinay lang. La, yang gihingo yang ipon mga kayat kay nang uyog na. With feelings kim dag hingo. Yang mama wag yung ngagdar kaon. yang mama. Yan Nico si mama niya kang iring wag yung ngagdar. Nika. Hingo pa siyang ipon. Kadje na hingo siyang ipon na kaya. Si ni Kajin mga kayat yang hingog mayang ipon kay kana naguyog-uyog naman ning mayo hapit na maibot pero madlok man siya tangtangon. Yan sang hingo-hingo og mayo. Ando all nas niko siya maguwang. Gawit-bit og kan. Bukog. Kaons niko. Na kaonas niko mga kayat. Manghod ni siya ni Kajin. Pisat ng kalay. Abe? Gulay. Unsa? Pisat ng gulay. Pisat ko ng gulay. Ato pisat ko si Miming Guro. Ay, yun. Pangag daw eh. Nanganda ko. Ako nang kikiat. Unsap na imong kikaon? Manok sa Unsap na imong kaon ni Kajin ha? Manok sa tiyan. Manok sa tiil. Bali na yung storya eh. Tiil sa manok. Manok sa tiyan yun. Manok sa tiil. Kaya imor na kilawan din mo parisag kanon. Yaya di Kajin na may kamot tigungit. Isugig na ang mama ni Kajin. Gakinamayer na siya mga kiat. Gakinamayer. Niko, share lagang iring. Hungit sa steel manok niya. Iya pa hungit ang iring. Palablab ni Kajin. Di Kajin, wag yung ngagdag sila kaon sa tail manok. Pakak daw. Nagtabi ko mga may share.
Di ko. Lah, wala. Giilo ka si Ring. Ano maghatag ko si Ring? Kaon na si Ring nga kaya. Ang kanog ni ko, kaon na si Ring. Yatag mong niko si Ring. Ay, oh. Ni poros ni ko aki at ano balik video kay way poros kita niyang kuan. Kita niyang itlog. Yang kita naong may iring kay ilog yung sudan. Paana isudan ni ko. Yatag mo be. Yatag ni Dodong be. Yatag mo. Ano ka din? Yatag. Asli ka din akyat. Di ngatag. Ni ka din. Wag yung magda. Namay ka mo tigungit. Hala. Ha? Barbecue. Ano sabi? Barbecue. Ireng ko na yung barbecue. Yeah, barbecue na ng ireng. Sudan mo niko. Sudan mo niko. Lala. Ganon nis di ka dyan. Hindi mo palabad ka mo. Oy, piang ka. Da. Kan ko sa eskwela ng kat dahil uli naman ni. Nabalik saan? Uli sa ni. Nani utok. Mga kaki-ate. Gutom siya gikas kulahan mga kaya. Tulas na. Puno kay ba ni ka dyan, loaded kayo. Siya di ba ka-answer? Natangtang ng ipon. Natangtang ng ipon. Kadyan na kaya. Tagtag na ba? Basig apel tog to ni mo. Apel tog to ni mo ba? Ano sa'yo may pangalan mo sudan? Manok sa tiil. Manok sa tiil. Manok sa tiil mga kaya. Yung sudan, manok sa tiil. Sudan ni Kajin, manok sa tiil. Oh. Nadiri Ya.